Patay ang mag-uyuan sa Bai City sa Negros Oriental human magtinigbasay. Nahitabo ang insidente sa Sitio Kuli-Kuli, Barangay Mabunaw, Bais. Dead on the spot ang 65 anyos nga uyuan ug ang iyang 47 anyos nga pag-umangkon. Sa investigasyon sa kapulisan, migawas nga naguramentado ang pag-umangkon kinsa misong sa balay siyang igagaw nga anak sa biktima. Gibitbit niya ang sundang ug ispading. Migawas ang uyuan aron badlungon unta ang pag-umangkon apan gitigba siya sa sospek. Nailog sa uyuan ang usa sa mga gidalang kinagiban sa pag-umangkon ug dinhi mibalos sa pagtigbas. Nasayran sa kapulisan nga adunay kasungian ang sospek ug ang anak sa biktima. Subay sa insidente, mipahimangno ang kapulisan nga inay atubangon ang mga maghurumitado mas maayong manawag og kapulisan. Hindi ka magpadama sa itong emosyon. Kaya once ka magpadama ko sa itong emosyon, yung atong kaalam kung gamay. So, once ka ma-over control na sa emosyon, dili nakakapanoon sa atong gibuhat.